Gibuksa na ang 6th ASEAN Scout Jamboree nga gilusad sa Energy Park, Barangay Apocon, Tagum City, Davao del Norte karong adlaw. Gipangunayan sa National President Boy Scout of the Philippines nga si Attorney Wendell Avisado ang opisyal nga pag-abli sa 5 ka adlaw nga ASEAN Jamboree gikan Nobyembre 27 hangtod sa Disyembre 2. Gisugdan ang kalihukan pinagi sa Grand Parade tuyok sa arena sa Avenue alas 2 sa hapon o pasado alas 3 gihimo ang formal nga opening ceremony sa Jamboree. Sumala ni Dante Simangan, Jamboree Coordinator, nga mabot sa kapin 29,000 ka delegado ang miapil sa Jamboree diin ang 20,000 gikan sa Pilipinas, samtang 9,000 gikan sa napulo ka nasud nga sakop sa ASEAN ug laing napulo ang guest countries. Sumala ni Doming Lopez, Davao City Council Head, nga sa 11,000 ka delegado sa tibok Mindanao, ang Davao City contingent ang pinakadaghan human miabot og kapin 3,000 ka delegasyon. Well, actually, kining every time nga there is a jamboree, either national or international, Davao City gina nga nagatap permi as far as number of contingents or delegates. For one reason, because marami talagang Boy Scout ang Davao City. Very active, very much alive ang scouting movement sa Davao City. No? Sigaw ni Lopez nga napilian ang Tagum City nga maoy lunsaran sa 6th ASEAN Jamboree tungod sa kadako sa video kung asa napahigayon ang National Jamboree niadtong tuig 2015, samtang hugot gipatuman sa mga otoridad ang strikto nga seguridad sa tibok syudad sa Tagum aron luwas ang mga delegado sa 6th ASEAN Jamboree. Kasama mo sa Tagum City, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. Tatak RMN.